RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga San Miguel, Olango Island. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Sheila. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Sheila. Dexter, Manay tinood siya. Love di ka. May chance ka kunin mo. dili pa na ako na matubag, Dex. Hatagi lang una kong time sa pagkunauna. Sure ba? Tinuod nang uyab ni mo si Dexter? Wala kita ini. Ay, mauding nangutahan na to si anak ko kung may uyab na ba kuno ka. Naadi siya planong manguyab ni mo. Lagi, day. Unya, unsa man? Imo siyang sugton. Che, kamusta naman itong akong gingon mo? Kuan, Dex. Wapagidi ka maluin ako. Naluoy man. Sa ato pa, imo na kong gisagot. Dexter. Uyab na ta. Salamat kay Che, nga imo na kong gisagot. Basta ayaw lang ko pasakiti, ha? Oh, Sheila, ako nang isaad ni mo. Maayo hinuon kay nagkauyab na mo, day. Ako na lang gisugot sa Dexter, day. Naluoy na magod tinuon ko niya. Dili ka magmahay anang Dexter, day, uy. Kibuutan man sad na siya. Nganong nakikpanuroy makanako, Dex? Uy, abaya to. Gusto na ko nga magkasulti ta. Unsa may tasultihan? Sagunsa na lang gud. Che, bitaw eh. Dugay-dugayin mo kita nga, uyab, pwede mag-kiss na mo. Ha? Mag-kiss ka ni mo ha. Time pa, ingon anak kita ina. Basta uyab, kinahanglan kid nga mo kiss. Oo, aron ma-feel na tong love. Mag-kiss ka ni mo ha. Asa man ka mo kiss? Siyempre sa lips. Ay, dili ko, uy. Ha? Dili ko ganahan ngagan ko sa lips. Kung mo kiss ka na ako, dili lang sa aping. Lain na sa ng aping eh. Muram ko og may kiss akong lula anak. Oh, ug di ka, way kiss. Sige na lang eh. Dali Basig niya makakita na to. Lagi. Tikasan ay! Ingon ko sa aping lang. Ni-kiss man hinuon ka sa lips. Tamisa na mag-lips siya eh. Graon sa ay. I love you, Sheila. Kanindot sa akong gipati nga gigakos ko ni Dexter. Recorded by X Thunder Gaming. Bisang niyan ako sa bahay. Pero paghihapon mawa sa kung na ang pag-kiss o pagkakos ni Dexter na ako. Kanindot sa akong feeling, uy. She, nang hindi ko ni mo nga, malarga ko uma. Ha? Asa ka pa ingon? Muadto ka sa Cebu City. Mag-unsa man ka dito? Pasulong kong trabaho sa kong igagaw. Ako lang sang gidawat kaya inugon mo kayo. Ibabe ka nga, lisod kayo nga tong kahimtang din sa isla. Basig imo na kong kalimtan, ha? Kung tuan na ka sa syudad. Uy, di na mahitabo siya eh, kay love ba, kita ka. Salamat, Dexter. Amping din niya. Paabot ang akong pagbalik. Ikaw, Sab. Pag-amping dito. Tinuod ka, day? Nilarga sa Cebu City si Dexter?
O, day. Kitabangan lagi ko no siya singig agaw nga makasod og trabaho. Murag dili maayo da. Nga na nakaingon man ka, day? Kasagaran ba ya sa mga taga dinhi day no? Kung makaadto nagsyudad, ilan ang kalimtan ang ilang uyab. Kay mangita na sila glain. Simba ko sa taon ka, day, uy. Dili na buhatan ni Dexter na ako. Kilove kaayo ko niya. Maayo ang day. Pila pa lang kani kaadlaw nga nibiya si Dexter na ako. Gimingaw naman hinuon ko niya. Maayo unta ko manawag siya na ako. Kumusta naman ka? Niya, gimingawan ni mo. Parehas nita. Ibingaw sa ko ni mo. Sige lang, manawag lang ako ni mo ha, kung may time ko. Sige, Dexter. Magpaabot ra ko ni mo. Unsa man ni? Ano dili naman ako makontak si Dexter? Unsa mo kinahitabo niya? Pag sure, uy. Tinuod lagi, day. Dili na ko makontak yung number. Wa ka to mag-ilis og number si Dexter day? Ha? Day sila. Ang ato silingan ba nga si Jovit, nauli na baya? Mao ba, day? Og day, nagkita ko nun sila si Dexter dito sa Cebu. O niya, kumusta naman ko na si Dexter? Kamulay pagstorya day, uy. Kaya murag, dili man maayo nga ako nabalitaan bahin kang Dexter. Kuan si, kanang Nakita man ka mo ni Dexter, Bit. Sultihi lang ko kunod sa iyang kahimtang. Dili naman ko na ko makontak iyang number. kuan kining ayaw lang kalain ha. Sultihi lagi ko kunod si kahimtang ni Dexter sa Cebu. Nagkita man ka mo. Kining nakauyab naman si Dexter og lain didto. Kauban niya sa trabaho. Unsa? Day, hilom na day, uy. Ayaw nagpalabi di ha. Unsa ba yung akong sa? Nagibinuangan mo kong Dexter, day. Natinta lagi to si Dexter dito sa syudad, day. Kaya naman kang gwapa dito. Sakit kayo nagibuhat ni Dexter na ako. Sakit gud kaayo ni. Ako pa ni mo, day, no? Aron makalimot ka ni Dexter. Panguyab og lain. Unsa? Kumusta naman kasi? Okay, na gamay, Vet. Ako nang gikalimtan si Dexter. Maayos ang imong gibuhat. Kay lisod sa kaayo kung magsigil lang kagkunahuna niya. Nya siya, dunay na laing uyab. Maong gyud. Nga sa ato pa, pwede na ka mo dawat og naay manguyab nimo. Ha? Bitaw si, utogan lang ko nimo sa tinuod ba? Sa una pagid nga nakagusto ko nimo. Jovet. Lagi. Pero walang ko makasulti sa akong feelings. Hangtod nga niadto na lang ko sa Cebu. Ug karon pagid ko makasulti nimo ni ini. May chance ka ko si. Dili pa na ako matubag, Jovet. Ako pa nang hanaon-hanaon. Sugta, uy. Day, me. Sugta na si Jovit. Aron makalimot lagi ka ni Dexter, day. Tinood sila. Imo na akong gisugot. O, Jovet. Uyab na ta. Abi naman si lipay kay ko nga nagkauyab na kita. Pero mohangyo lang ko ni mo, Vit, ha? Ayaw ko pasakit pareha sa gibuhat ni Dexter na ako. Oh, ako na isa di mo si. Nga mahalon og panggaong tagid ka. Day, Sheila. Maayo ka nagkita ta. Nga naman, Day. Na ako ibalita ni mo, day. Unsa man na? Nauli naman si Dexter din sa ato. Ha? O sa imong toyo na ako. Gusto na ko mga ipasaylo ni mo sa... Sa imong pagluib na ako. Oh. Nindot kayo imong saad sa pagbiya ni mo dinhi sa ato. Pero nangita ra di kaglain pag-abot ni mo sa laing lugar. Saylo ang ako siya. Natinta lang ko sa babae.
Pero buwag naman mi. Mahimo na tong sumpayan pagbalik ang naputol na tong relasyon. Dili na na mahitabo, Dexter. Kay may bag-o na akong uyab. Ha? Kinsa may imong uyab? Ako bay. Ba, Jubit? Ikaw ang bagong uyab ni Sheila? O bay ako. O hangyo lang ako nimo ba? Ayaw nagsamo ka si sila. Kaya nagkasinabot na mi. Mao na. Mao please lang. Ayaw na pagsamok-samok na mo. Pangita na naglaing babae nga imo na sa pasakitan. Oo, ako'y mahimo kay nagkasinabot naman day mo. Usbon ko, Sheila. Pasaylo ako sa kung nabuhat mo. Manghinaot ko nga mulahutay ang inyong relasyon. Salamat siya. Kawagi ka magpadani ha. Pabi na kong kauli mo. Dili na mahitabo, Vit. Kay buotan ka. Ug nakat-on na sa kus pagkikugman mo. Salamat sila. I love you. I love you too, Jovit. An empty street. Wa ko magmahay nga akong gisugot si Jovit. Kay pinangga man kayo kaniya. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak ug padayon paghihapong lig-on ang among relasyon. Dinhi na lang ko to. Og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Sheila nga taga San Miguel, Olango Island. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga di kaulahan, My Love. So I say